1, 2, 3, go! May wag pos. Mga anak ka mo, pos na. Pero kaduha, pos. Kaduha ko mo anak, pos. Luksan mo dahil ko proposal. Da, o katalo? Mo ay wag pos, moon ka diha. Pos on. Tatay. Asawa may amiga nga ibakira wakwak sample ko no wakwak dongan 1 2 3 go wakwak. Karong gabi na og pinalahi ni nga di nilaag pero naglaag hapon may kay ni ame sa Inabanga. So continuation is among laag di mi muatog mga laing lugar kundi muhatag mig mga lingaw ninyo ron pinagi sa mga pakatawa og mga mananoy nga tingog nining ahong mga kauban sa amo kamong haranahan dinoyogan sa among gitara og piano, bamboo organ. And ako kamong ipaila-ila sa ako mga kauban nga muhatag nindog lang mga lingaw karong gabi na. Unang-una, ang lead guitarist, none other than Jeffrey Amura. Jeffrey Hanyula Amura. At the red corner, weighing 25 pounds. What? And atong sugason sa masigabong palakpakan ang among kinakusgan nga udyoan na din sa Inabanga. Why lain? At the red corner, Sinon Hanyula. Okay ra. Ladies and gentlemen, please welcome Sinon Hanyula on keyboard. Guys, ngayon among unang pisa among unang Didalit Ninjo, entitled Girl by Immaculate. Music Maestro. Uy, supply mo.
Ganuhot na yun. Oh yes, I got an organ, guys. Give an a hot. And that was Girlman Immaculate. This is brought to you by Emperador. Sana all sponsor. Ay, what's that? You know the things I'll never know since you come to me somehow. Baby, love is here and now. Ako din. Video na. Sige. Yawa. Kanana ay. Takatahan, meron ka? Meron sa'yo. Tatay. Nakalamati. Kuha ka. Naintang ako diri. Ay isong kaayo. Akong napangasawa. Tatay ko. Pinakulaan banta. Tatay ko. Oy ka. Nabon o. Naintang kulat. Nasa akong tugangan, utabang sa pagsumbag. Wa ko'y kwarta ikahatan. Kada gabi ibinuno ay magsisinigay babaw sa lantay. Opig kong sinikaray, utabang padoon siyang nanay. Kabain sala ay kining maminiyon pinugsanay. Usa bawian na intaw na po tatay. Tatay ko nag-asawa. Gikan kini sa Saudi Arabia. Gibugno ang Arabiano. Sa tatay dali ko ay taon ako. Dali ay sabi na ako ay garay. Utabang pagkuti ang nanay. Agrabyado kanunay. Kalupig ko sa bunaway. Inig kahuman maluya kong manglopay-pay. Kada gabi ibilog no ay mag-wrestling ay ibawas lantay. Topik sinikaray. Utabang pagkuti ang nanay. Kapait kala ay kining amin niyong pinagsanay. Busa bawian ang intaw na po tatay. 1, 2, 3, go! Ini ko na roll ka. Ah, Tung belente. Pos ko. O sa roll. Mo yung wag pos. Mo na pos ka mo. Pos duna. Pero kaduha pos. Kaduha ko mo ana pos. da, o katulo? Wag mo yung wag pos mo on ka diha. Ah, Pos on. on. Pos on. Pero musikas ko kaduha. Pos. Ada mo serius ka dare, on. Mo pisinas ko kana. Pos on. Sama na sa mga props na. 1, 2, 3, go! Ito sa layong bukid, ay bayang gabi na damay. Walang trabaho, kaluluwa. Kalimutan ko. Ang among
Among maang kumbisan, di mawanan ang tao. Kailangan mga guys, nakunta pa man. Mga bunog, mga bunog. Baka mahuman na ito bunog. Pianista, sige. La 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 la. Usa siya ka albularyo bota. La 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 la. Mudapal mang magpiyong ang mata. May bota na albularyo. Panambal sa aming baryo. Bisan to siya buotan. Usalay may pagkakiyag. Panangkit iyang tambala. Bisan maingkanto ang uban na nila mga ayo. Ang usang ubasag maminteryo. Doon ay babaeng masakito. Pala niyag orasyon. Albularyo mapahiyo mo. Mihapuhap sa sakit sa puso. Ang babay sa ay alis mo. Nanagang kayong panapo. Kau na may hikap ng butanga ang bularyo. Basin mahikap pa ang dilema. La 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 la. Usapiya ka albularyong buta. La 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 la. Matapal na magpiyong ang mata. Lang ng diferensya. Nakatulon, tunog, sarap. Nagsiga na lang ang mata. Panagsana lang mo ginhawa. Nagamit sa ambularyo. Makulit dayon sa ilaha. Inikabugbuno dayon pahidasan. Mosketero, ekit o tabla. La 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 la. Isa siya ka albularyong buta. La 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 la. Mutampal na magpiyong ang mata. Usa siya ka albularyong buta. La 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 la. Mutampal na magpiyong ang mata. Bulkan, pinatubo. Wala mo tubo! Sige. 1, 2, 3, go! Tira, himantayon, sabi at pang number 1 wisely nga. Akong asawa may amigang bakira. Tingnan ko niya. Do it all. Wait. Wak, wak! Wait, second no. Wak. 1, 2, 3, go. Wak, wak! Ikaw mo kay wa man ka mag gigunitan ko mo yung quick. Sige, may pa ko na. Wak, wak! Okay, action, syong. Action, syong. 1, 2, 3. Tampa. 1, 2, 3, go! Limang kira, limang tayon, sabi at pang number 1 wisely yan. Akong asawa may omega nga, libang kira. Wak, wak! Wak, wak! Sa tubangan makik istorya, ayokon ka. Kunya, iniglakaw mo na, dauton ka niya. Limang kira, limang tayon, sabi at pang number 1 wisely yan. Tunay ang tinugtan sa awin. Wak, wak! Quick! Kayo kanila ang walay laing buhat. Tungtong sa lantay, kunuhay maghingot anay. Wak, wak! Quick! Milang ka, What does that mean? What does that mean? Quick! Wak, Oo. wak!
Anya osa na pagkukuan. Wak wak. Oh. Tubag. Wait. Oh. Ayun, kanunay ang sinugdan sa away. Wak wak. May sinugdan, may mo, bakitang muli kay. Wak wak. Kasilan man ang nagsukong. Isang ibala sa tatlong pinagod mo ang kot. Lima kira. Liman tayo. Grabe ang pang number one, may silingan. Salamat guys. Og mo toy among gidalit ninyo mga hinaot ko nga na lingaw mo sa among gidalit ninyo. Daghang salamat sa inyong pagsubaybay kanunay sa akong channel Junjun's TV og sa sunod na lamang ko mag-shoutout. Pasensya sa kay di sa ko mag-shoutout ron sa next video ra naho kay kanang gabi na. Once again guys, thank you so much and good evening. Bye-bye.